Apa no? Ano yung padong? Sa gituyo na na? Kap! Nasurili ka? Sorry ato kap! May noon kay naaka. Ako sa dito yung kap kung naabot na rin kap. Oh, niari jud ko nimo karon kay basig di kam juteron. Tuyo kap! Kumjote ron kayo na pa importanteng lang to. Ari ko kay importante sad kay akong tuyo sa mo ha. Aw, masay ginagay importante yung tuyo diri sa kap. Oh, importante jud kayo ni akong tuyo sa mo ha. Kay nakabalita man kano nga usok ang kawat og bisikleta. Kap! Lugar ang kabantay ng agam. Kung naging gabi hindi makabukbait down sa Sitio Agunoy. Mao lagi nga niari ko kay kung sangunan ani pagparubing. Kagid kap! Sen gani! Di ko naman sabuon. Kung disod gani, ako yung mga riyon. Oh, nagpasabot lang na nga dako kay kubot salig si mo ha. Usap pa iprobo sa tikap ka lipat. Aw, tinuod ka na kap! Ang sugot ko ngimon kong bipat. Kana pa! Daram day na day. Maumli, lugar pa. Bingan ni Kapo. Ito pong tiyan. Anak ko. Kitipay mo to? Tapos kitipay. Oh, kitipay. Ali! Tawag-tawag mo ka. Tog nadlo ko si Mungkop ka na. Unsa man sa kitipay na lupot man niya sa kuha nun? Kipuy ba? Kipuy tuyok. Aw. Toyok. Kinsa man sa dimong giatangan dire. Nagtubing ko dire. Kitipay, gisugom ni Kap. Nga, parubing lugar ha, kaya dagang kong kawat dire. Itong na ako dire. Kawat. Man ka ng rubing-rubing ay nailami ari ako. Mag-inom sa. Kawag kitipay. Pero, ay, usa, bisag, antang Kap dire, parubingan ta. Totoo man ka na si Mungkop ay. Para maabot. Napatigil ako. Oh, imo ta oh. Ay, kini kitipay. Mahiro kayo na. Lambi kayo na eh. Asik. A few moments later. Basta na yung mga kira-rino na. Pipili. Pipili. Itong nag-rubing ko. Ano diri nito kung kita. Ulo pa sunahan. Umi, kawatan. Kasi itong kawatan. Katara. Isa naman ka na. Isa maka. Iparubing ka na po diri niya. Isa maka. Nahubog naman hinukay noon. Wako kailan mo. Kasi kawatan. May gusto na sikap ni. Wako kailan mo. Wako kailan mo. Sikap na.